Mayong buntag guys. Bisan to daog ang panahon. Bisan to daog panahon guys. Madag-umon. Doon naghapoy mga mananagat karon nga milawd guys. Usa niini ang ako mga anak. Bisan og gihulga sa madag-umon nga kabuntagon. Nanagat gihapon sila guys. Ug usa na niini si Aladdin. Isog-isog po ning bata guys. Og bisan og dunay dag-om. Nilawd lang gihapon. Nahibong ko ani guys kay gaho ang mister nagpaibog man sa isda. Nagpaibog siya guys. Nidunggo naman day si Aladdin. Mo nang nidali ko og adto dito sa may ubos-ubos nga bahin sa baybayon. Og dinhi guys akong nakita ang daghang isda nga kuha ni Aladdin. Ubay-ubay guys. Tunay likte. Pagi. Doon na po'y pugot. Nay tuwas. Basta kay nagka-klase-klase na nga isda guys nga nakuha. Di lang nako nganlan ning uban kay wa ko kailaan ning uban. Bisan og hangin-hangin tuag gihapon si Aladdin na malangre ni siya guys. Og gipanghawa sa iyang misis ang mga kuha nga isda. Ug atong makita guys. Duha din ni kakahon mo ay ihang gidala. Ang gagmay ug ang dagko nga taga. Tudo pa ning kamot mo ni guys kay duha man ka klase nga panagat ang gidala niini. Hinoon dako-dako man ning iyang pambot. Di pod ni siya madali-dali nga sabuan og bawod kay habog man. Nangita mi ni planggana guys nga mong kasudlan sa iyang isda. Og among na hunahunaan nga naamay mga panday nga igsuon ni Ma'am Flor, amo silang padadaan dito og kanang pagi kun kijampaw. Og ingon man pugot. Motong ni text usa ko una ni Ma'am Ems og mukuha ba sila o mopalit ba sila ning maong isda. Moto nang pag-reply nila okay ra man kuno kay ilang ipanugbara. So among gihatod ang maong isda guys dito sa panirmalay ni Ma'am Amy. Nisugod nag-aon-aon guys ang baybayon, ang balod. Tungod sa mahulgaon nga mga dag-om. Musod na kami ani guys amo ang panimbalay kay aron sa ingon magatimbang na kami sa isda nga kuha ni Aladdin. Among gitimbang ang kamam ime og ang pugot og ang pagi. Ito Bernes o guys? Martis. Martes.
Ano may text ni Bilin di ay. A few moments later. Ayay. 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 Manong wa mo na daghana oy. At outgoes taga Dipulog. Ha? Mo ni sudan? Ayay, duha ka buok ang isda. Hala kuno si? Kita ya si. Duha ra ka buok ang Alex guys. Yabang na Jose. Okay. Ano yung tulingan na lek? Lain magnaw. Kuan, budlisan man eh. Ha? Di. Unsa man ni? Di man ni tulingan. Tulingan na. Ha? Di eh. Mo Lahi ng tulingan. Bago na rin. Oh, sambago man tayo ni, di man ni tulingan. Hi. Pen. Naadyo kay sa na ho. Ha? Mana, oh, sorry na. Imi wala. Imis nga unsa ra ka muog. Isa ra ka hilo nahimtan man hinuon. Di na lagi mo dadyon og kuan kitong rent. Bo, unsay ka tinuod kay niingon man ang anak nga. Di naman kuno madadyon ay kina ako no lagi parintin nila nga mo. Kinsa maingon wa manggon? Ang gut. Ah, basig na ay ilang Nasa gimik. ko no ato awani mo ang tuwa si Bilin. Wa manggon. Ing nasa karon kana na masiguro. Wa may kuan sa kuno mo. Mukuan ra kuno kung bilin. Siguro ba. Like giduol ra mo gus injo ng kuan. Kanya namura. Anhira ta ani kay. Mo lagi. Si Malin man kay una ning kuan. Si Jimalin unja kay padata mag-unang bilin. Katunga ni man si nagdini man bilin ron gud. Kay istorya may bilin ni duol ani. Na. Naglay katong bang Jimalin siya. Oo nga naman siya. Kuan kanang murent lagi siya. Mao lagi ang giinan to paunhan. Ya pa lagi lagbok siya. Wa ko musugot. Palagbok og mulagbok galing ko no paunhan. Oh, basta mao na karon kadto na kay. Alay na pong anak nga ni abot guys. Kini si Alvin. Wa ni siya mamalangre sama ni Alex. Nanubid ra pud ni siya. Og atong subayan guys og unsay kuha gyud ni Alvin sa iyang subid. Awa na may muduol ato sa unahan guys. Pagtagbo sa sakayan kay mura gialsan man ang isda. Mura gidana diri sa ibabaw. So na lang kung padayon og duol sa sakayan guys. Kay nanawag mi ani o magdaba mi ani og bukag. Wa may nitingog. So ang isda gibit-bit ra di ni Alvin. Pagkakaron guys minus ang subironon karon. Ang daklit-laklit naman sila kay naamang guy dako kaayong unos. Mao na nga nang nisayo sila uli. May ni kang Alvin guys kay tulo ka buok kang Alvin tulo ka buok kang Alex duha ra ka buok. So guys, mao ra ni akong paghulagway sa ako ang mga anak sa ilang pagpanagat karon, sa ilang pagpanobid og ako miingon guys. Daghan kayong salamat og bye-bye!